miyembro sa Mati City Disaster Response Team. Karong adlaw gusto namo ipabot ang importante nga impormasyon kabahin sa linog tsunami alert. Kaniadtong Oktubre 10, 2025, usa ka kusog nga lingog nga adunay kusog nga 7.6 magnitude ang nahitabo dinhi sa atong tukmayan sa Mati. Human sa linog gipasidaan usab sa atong mga ahensya ang posibilidad nga tsunami. Palihog magpabilin nga kalmado ug magbatkon alang sa mga nagpuyo nga duol sa baybayon. Pahawa dayon og paduol sa mga sa taas nga lugar ug bulata ang mga opisyal nga nahibalo gikan sa Mati City, DRRMO o sa NDRRMC. Likayi ang pagkalap og dili tinuod nga impormasyon, sundon lamang ang mga opisyal nga pahibalo sa radyo, television ug opisyal nga Facebook page sa Mati City LGU. Ning tanan nga paningkamot atong buhaton uban ang pag-ampo ug pagkahiusa. Magtinabangay kita aron nga malikayan ang kadaot ug magpreserbar ang kinabuhi. Ako Usbon, kini si Princess Pawin gikan sa Mati City Disaster Response Team. Nagaingon magpuyo nga luwas, magpabilin nga kalmado ug magtinabangay ta para sa mas likod